Maayong gabi sa inyong tanan. Ani ako pambit ko sa inyo kay daganang nag-request nga mag-upload ko no ko og pampaswerte. O ni akong gisaan nga kung i-upload kung gibuhat ko. Nagandam ko og garapon nagamay. Tapos gibutangan ako og asin. Tulo ka kutsara nga gamay. Nya munggos 13 ka munggos ni 13 ka munggos o ako na nagiandam tanan nya bugas kanang nindot nga bugas kanang dagko gyud kung gipili siya nya butang diri oh tapos tulo ka dahon sa laurel kani para nag-andam ako siya gisulatan og kani sign ng dollar or piso pareho ra na tapos akong butang ang kada usa imo isan og pananglit pagkabayad ko sa utang kinanglan ang imong pagwis kinasing-kasing gyud magkabayad ko sa akong mga utang tanan nya itsulod nimo sa usa nya kung wis ang akong mga anak labi na kadtong walay trabaho madawat ang trabaho ug makakita sad sila og income nga ilang kaugalingon nya luya kaning luya ako sa bisan niya tanan nga problema ko pagkason niya pinagi sa pinansyal nga tabang nga maubot sa ako ano akong gibuhat kahapon ko lang itong gibuhat niya natuman man ang akong giyang no niya kauman na sila mangyo ka sa Ginoo ang akong gihangyo ako dear universe ani ako andam mo dawat sa grasya nga imo ihatag kanako karon adlaw aron makabayad sa akong mga utang ug uban pa nga panginahanglan nako karon adlaw ug sa mosunod pang adlaw. Large sum of money come to me quickly and easy. Sumut B, I claim it, I claim it, I claim it. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rotas, Nigmini. Kauman, matuman ka na ng akong pangayo kanimo. Imuhay pan makatulo. Kung gusto nimo ibutang sagni sa imong bag kung nakay gamay-gamay ibutang sa imong bag pero kung pareho ani ihipos nimo sa may altar ibutang nimo sa altar pero kinahanglan dili gyud siya makita kayo no itago lang kay aron kung naamay tawo dili sila magpangutana kinahanglan pag imong ihipos walay makakita karon dili sila mag-usyoso sa imo pasagdi lang kinahanglan tibuok ang imong pagtuo sa imong gipangayo no pero kinahanglan imo sa saligan ang imong kaugalingon dili ka magtinapulan maningkamot ka kung sa imong trabaho karon sa imong negosyo paningkamuti nga kanang imong negosyo mo kung ang yun na sa Ginoo kung ang yun na sa imo sa iya nga isalig sa iya ang tanan